Maayong gabi mga igsoon sa tibuok Pilipinas nga mga katawhan. Ako ni ang mensahero nga maghatod kaninyo sa pagpahinumdum. Okay mga igsoon ko, sa kutob makadungog ni ining akong mensahe. Atong istudyohag maayo, utun-an natong maayo ang atong kaugalingon. Abi nyo mga igsoon, ako kamong sultian. Nga kitang tao, tungod sa atong pagtuo sa atong kaugalingon, na kita maayo, nahimo nga mahimo nato nga dili kalikayan nga makahimo kita og kadaot ngadto sa atong isig kapareho. Apan kung atong hinumduman mga igsoon, kung kinsa ang atong amahan nga nagbuhat kanato, kung ato lang mailhan ug ato kining makita, magaingon ko sa inyo, kitang tanan managsuon. Tungod kay isa lang ang atong gikuhaan sa atong kinabuhi, mao lang ang Dios na Amahan. Muna kung moingon kamo sa inyong kaugalingon, si bisan kinsa pa ang gusto nga mga tungdanan ni ining panggobyerno karon, nga mangita kamo sa kabag-uhan sa atong nasod, dili mahimo nga mabag-o ang balaod o ang kinaiyahan kung ang mga katawhan dili usab magabag-o sa ilang kinaiyahan. Apan unsaon nila pagbag-o sa ilang kinaiyahan kung kita dili magkainilhanay nga kitang tanang tao sa kalibutan managsuon tungod kay isa lang ang nagbuhat kanato. Kining akong gisulti mga igsoon, dili ako nagaingon nga tuuhi ko ninyo, kundili istudyohin ninyo ug tun-in ninyo ang matag pulong nga mugawas sa akong baba. Tungod kay nakita na nako ang sitwasyon sa matag manunudlo ni ining kalibutan, gikan sa sagpanan padulong sa silangan, nga adunay kakulangon ang ilahang pagtudlo. Unsa man ang kakulangon mga igsoon, ako magasulti kaninyo nga ang kakulangon mao ang tinuod nga pag-ila ngadto sa Amahan. Kay ang nakakita, ang nakaila nakakita kini siya, ug ang nakakita mao'y nakaila. Karon mga igsoon, unsaon nako pagpamatuod sa tanan kong pagpaminaw sa matag pundok ug sa tanang mga mensahe sa matag magsasangyaw nga ang Dios na ilang gipanudlo dili man makita tungod kay espiritu. Apan kung susihon nato mga igsoon ang kasulatan, ang Dios adunay kaugalingong panagway sa dili pa siya nahimong tao. Ngano man mga igsoon, ang kasulatan magaingon, sa dihang gihimo sa Dios ang tao, ang Dios nagpakatao na. Sa ato pa mga igsoon, sa dihang wala pa niya buhata ang tao, aduna na siya kaugalingong panagway sa iyang pagka-Dios. Gawas pa sa giingong siya gahom. Tinuod na mga igsoon nga gahom siya. Tungod kay wa may lain na nagahatag kanato sa atong kinabuhi aron makabaton kita og gahom nga kita buhi ug makaliho kita samtang kita buhi. Way lain nga ginikanan nga gahom sa atong kinabuhi kundi ang atong Dios nga Amahan. Mao ni siya mga igsoon
nga ako kining usa-usahon kaninyo. Kung dili ko man kini mahimo sa isa lang ka pagpadayag, anam-anamon ko kini sa pag sugilon sa inyo kung unsa ang dalan sa kabag-ohan sa atong kinaiyahan. Kay kining atong kinaiyahan ni ining niya sa kalibutan ginang gitawag nga nature, magnunot kini sa kinaiyahan sa natong mga katawhan nga nagapuyo ni ining kalibutan. Sigon sa akong sabtan, apan estudyohin ninyo mga igsoon. So diri kita usa mga igsoon, ari usa kita sa topic o sa topic sa pag-ila sa atong kaugalingon. Kay nagaingon man si Kristo sa iyang gisugo didto sa kasulatan. Nagaingon siya, ilhan ninyo ang inyong kaugalingon aron makaila kamo sa inyong igsoon. Ug kung makaila na kamo sa inyong igsoon, makaila na kamo sa amahan. So kining bahina mga igsoon, unsang pamaagihan nato mahimo nga maila nato ang atong kaugalingon. Ingon ani, kini usa lang ka intro usa sa akong isulti sa inyo aron masabtan nato ug mahibaw-an nato kung asa nagagikan ang atong kinabuhi. Sa akong mga matikdan gikan sa ako gamay pa hangtod sa nahimo kong hamtong, nakita nako ang akong madunggan sa mga pamilya nga ang nagaila lamang sa iyang igsuon katong pareha silang apelyido. Sa ato pa kung atong balansihon, ang giilan nilang igsuon kato sa kaliwatan. Gitawag na siya nga igsuon sa kaliwatan. Kay tungod sa pagdaghan sa katawhan, na pumuluyo ni ining kalibutan nga gihimo sa amahan, gidibisyon pinaagi sa apelyido o sa pangalan. Apan dili pa na mao ang sentro nga giingon ni Ginoong Kristo nga pag-ila sa kaugalingon sa igsoon. Ang uban na pud nagaingon, igsoon kuno niya sa espiritual o sa espiritu. Igsuon sa espiritual. Ang ilang gitumbok nga igsuon na pod sa espiritual, mao ang usara sila kapag tulunan. So managsuon sila sa espiritual. Apan kining giingong igsuon sa espiritu, ambot pasabot ni ining igsuon sa espiritu, usa lang ang gigikanan sa atong espiritu. O isa lang ang gigikanan sa atong kinabuhi nga mao ang atong espiritu. Kinsa man kini, kung kamo ang akong pangutan-on, way lain ninyong itubag ang gigikanan sa atong espiritu o sa atong kinabuhi o sa gahom sa atong kinabuhi, mao ang Dios. Apan asa ni siya, naitudlo na ba kini siya sa pagkakaroon sa tanang mga magsasangya o sa tanang magtutudlo. Mao na mga igsuon, ang kinaiya sa atong mga kaigsuonan usahay akong mapanid-an. Yano lang sila nga mopasipala sa iya lang isig kapareho. Tungod lagi kay wala sila masayod o wala sila mahibalo nga managsuon di ay kitang tanan nga mga tao managsuon di ay kita sa espiritu. Tungod kay isa lang ka espiritu o isa lang kagahom ang atong gigikanan sa atong kinabuhi nga mao ang espiritu nato. Karon mga igsuon,
balik kita sa pag-ila sa atong kaugalingon. Asa nato agiha nga makaila kita sa atong kaugalingon dinhi sa atong kinabuhi. Kay kung masayod ka kung asa ang sentrong kinabuhi diha sa imong lawas, masubay na nato kung asa kini nagikan ug asa kini pauli kung kini mawala na dinhi sa atong lawas. Kay kining atong lawas tulo ka matang kini siya, tulo ka layer kini siya sa gahom. Lawas, kalag, ug espiritu. Kining atong lawas gikan kini sa gahom sa Amahan. Tungod sa paghimo sa Dios kalibutan, giumol niya ang unang tao nga iyang gihimo nga mao si Adan. Sa ato pa siya ang naghimo sa atong sinugdanan nga kita na tao hantod sa kita midaghan sa pagkakaroon. Kung atong subayon mga igsuon ang kasulatan ug atong tuuhan ang nakasulat, diha pa lamang nga punto managsuo na kita. Ngano man wala man mabutang sa kasulatan nga daghan ang gihimo sa Amahan nga tao ni adtong panahon sa paghimo niya sa tao niining kalibutan nga iyang himo nga papuy-an niya sa mga tao. Duha ra man sila. Apan isa lang ang gihimo, mao ra si Adan. Ug si Eva mao na pod gikuha sa lawas ni Adan. Mao ni siya mga igsoon. Balikon nato ang topic nato sa pag-ila sa atong kaugalingon. Mga igsoon ko, ang sentrong kinabuhi upuloy-anan sa gahom nga mao ang kinabuhi dinhi sa atong lawas, mao ang atong kasing-kasing. Dili pod ko makaingon nga ang kasing-kasing mao ang atong kinabuhi, kundili ang nagapuyo diha sa atong kasing-kasing mao kato ang kinabuhi. Sa ato pa kay mao to ang kinabuhi, mao to ang gahom dinhi sa atong lawas nganong kita nabuhi. Karon asa ni gikan? So sa nagaingon ko na kung ako mangutana sa inyo, itubag nyo kanako gikan sa Dios. So kaklaro na ang gikan sa Dios. Aron masubay nato kini mga igsuon, atong panid-an kining pinitik sa atong kasing-kasing, asa kini nagdungan o asa kini nagikan. Gikan sa dihang natawo ang usa ka bata sulod sa tagawangkan ug kini migawas sa sabakan sa iyang inahan. So aduna na siya kaugalingong kinabuhi nga gikan didto sa Amahan. Simple lang mga igsuon ko, maghimo kita og ihemplo o subayanan sa atong pagsubay sa pinitik sa atong kasing-kasing nga mao ang atong kinabuhi gikan sa Amahan. Nagitawag nato nga mao ang atong espiritu. So mga igsoon ko, simple lang kaayo. Subaya kuno ninyo mga igsuon kanang gibutang ninyo sa inyong bukton nga mao ang relo. Ug hikapa kuno ninyo ang inyong kasing-kasing kung nagadungan ba kini sa matag segundo sa pinitik sa inyong relo. Dili ba nagdungan lang? Sa ato pa mga igsoon, kung atong subayon ang tanang mga katawhan kung normal ang iyang kinabuhi, dungan-dungan kita sa paghatag sa Dios ug kinabuhi. Ngano man wala may nasubra nga pinitik sa kasing-kasing basta normal lang ang iyang gibati sa atong lawas. Bisan pa ang tanang tao sa tibuok kalibutan, dungan-dungan lang.
So dili naman kamo kini mahimo nako nga suginlan kay bisan ang mga doktor, bisan pa gani ang mga nurse o midwife sa ilang pagbipi sa ilahang sa atong lawas, mutan-aw man gyud na sila sarilo nga ang pinitik sa segundo nagadungan usab ang pinitik sa atong kasing-kasing. Kani mga igsuon, simple lang kaayo ang akong ihatag nga ebidensya sa inyo. Karon, ako na pud kamong hisgutan mga igsuon kung asa nagagikan o asa pud nagadungan ang pinitik sarilo nga gisubayan sa atong pinitik sa atong pulso. Dungan kini sa lihok sa adlaw. So sa ato pa mga igsuon, kining adlaw nga naa karon nga gipakayano nato ug gipakasimple lang nato ug gipakaordinaryo lang nato kining adlaw nga naa karon sa matag buntag musubang ug sa matag hapon kini siya mo tunod mo di ay ang tinubdan sa atong kinabuhi. Mao na siya ang una nakong ihatag sa inyo mga igsuon nga ebidensya nga ang adlaw mao'y tinubdan sa atong kinabuhi ug siya ang nagaserbisyo kanato sa adlaw ug sa gabii tungod kay bisang wala siya dinhi niining nasod nato sa Pilipinas kay mitunod kini dito sa sagpanan nagpabilin gihapon ang atong pinitik sa kasing-kasing anuman tungod kay nagpabilin usab ang iyang kahayag o ang iyang gahom diha sa kalibutan aron libuton ang tibuok kalibutan ug serbisyohan ang tanang tao nga may kinabuhi o kutob sa may kinabuhi bisan pa dili mao dili tao matano man siya mananap man siya bisag unsang kinabuhi sa mananap madagamay man siya o madako siya ang nagahatag og kinabuhi ngano mang makaingon ko mga igsuon nga siya ang nagahatag og kinabuhi. Halimbawa mga igsuon, tagaan ta kamo og ehemplo. Halimbawaan ta kamo kung pananglitat nga ang adlaw nga naa karon gipakaordinaryo nato tungod kay moingon ta gihimo sa Dios. Dili siya mahimong Dios tungod kay siya hinimo lang sa Dios. O naanay mitubag sa ako ana mga igsuon nakatarungan. Apan tinuod pud kana siya mga igsuon. Hinimo gyud na sa Dios. Unya nako batbaton sa sunod sa taron na taud-taud. Oh. Unahon sa nako ning giingon nako nga ikaduhang ebidensya nako nga ang atong kinabuhi gikan gyud sa gahom sa adlaw. Halimbawa mga igsuon, kung ang adlaw mga palong umawala na ang siga ani ana kanang mawala mo kanang muitom gyud na mawala na gyud siya ang siga mapalong naa pa ba'y kinabuhi nga magpabilin dinhi sa kalibutan aduna pa ba'y gahom kining yuta kining tubig aduna pa ba'y mogawas nga hangin aduna pa ba'y magapalihok sa siyam ka planeta kung mawala kining adlaw o mapalong kining adlaw. Pangitaa kuno ninyo mga igsuon bisan asa nga sinulatan sa mga scientist nga kaalam padulong sa lain pang mga kahibalo sa mga manggialamon susiha kuno ninyo nga kung mapalong kining adlaw nga nagahayag ni ining kalibutan aduna pa ba'y gahom sa kinabuhi nga mobilin. Karon mga igsuon kung balikon ta kamo pagpangutana asa man gikan ang gahom sa kinabuhi moingon kamo sa Dios karon kung wala may magpabili ng
kinabuhi o gahom sa kinabuhi. Kung mapalong ang adlaw, kinsa man di ay siya, ug kinsa man ang Dios nga inyong gisangyaw, dili pa mauraw sara. Mga igsuon ko, kini nga akong gisulti sa pagkakaroon, makaingon kamong wala sa Bible katong mga Bibleista. Apan susihan ninyo maayo ang tibuok na sulat sa kasulatan, kay maagian ninyo ang sulat diha. Mapuira na lamang katong mga giusab nga pagpamulong sa matag Bible nga gihimo sa matag pagtulunan o sa matag religion, kay usahay walaon na nila. Apan adunay nasulat gyud sa kasulatan, sa original pa nga Biblia, nga nagaingon ang Dios sa paghimo niya sa adlaw, na nagaingon, nagakanayon, gikan sa paghimo sa adlaw ako mao siya, ug magabuhat ako na walay sibisan kinsang makapugong. So pangitaan ninyo na mga igsoon, di ba nakasulat na siya? So diha ninyo mabasihan mga igsoon. Kay kung moingon kita nga ang adlaw dili mao ang tinubdan sa gahom nga nagahatag kanato sa atong espiritu o sa atong paminsar o sa atong kaisipan o sa atong kinabuhi o ngadto sa pinitik sa atong pulso, sa atong kasing-kasing, nga maoy nagapadagan sa dugo sa tibuok natong lawas aron kita mabuhi. Subaya kuno ninyo kana, aron makahibalo kamo nga bisan unsay atong buhaton, bisag unsay atong ipamulong, wala ko'y nalilong kaniya. So nagaingon diha sa kasulatan, gihuna-huna mo pala ang Dios nasayon na, nganuman tungod kay naa siya sa sulod sa atong lawas. Kinsa man karon sa atoa ang moingon nga dili siya puloy-anan sa Dios, kay nagaingon diha sa kasulatan, ang tao templo sa Dios. Sa ato pa kung adunay tao nga mobalibad, umusulti nga siya wala diha kaniya magapuyo ang Dios, so dili di ay siya tao. Ang pag-ila di ay niya sa iyang kaugalingon, dili siya tao. Diba? Mao ang punto sa maong pinulungan. Kay aduna ko'y na sugin la niya na, apan mo ingon siya, dili ako puloy-anan sa Dios, Brad, kung dili si Kristo ra. Wala diri sa ako ang amahan, Brad, kay ang amahan ato ara sa kang Kristo. Kinsa man di ay si Kristo o kinsa sa ang amahan, dili ba sila usara? Nganuman nagaingon diha sa kasulatan nga nagaingon si Kristo, ang amahan ani kanako, si kinsang nakakita og nakaila kanako, nakaila sa amahan, kay ang amahan ug ang anak usara. Karon kung basihan na sab nato mga igsoon didto sa paghimo sa Dios sa adlaw, nga siya ang nagpasulat niadto sa manunulat kang Isayas, nga nagaingon, gikan sa paghimo sa adlaw ako mao siya. Akong balik-balik ko na mga igsoon aron matuki ninyo maayo o masubay ninyo maayo kung unsa kini katinuod. Nagaingon, gikan sa paghimo sa adlaw ako mao siya, ug magabuhat ako nga walay sibisan kinsang makapugo. Karon mga igsoon, si kinsa man di ay kuno ang makapugo sa gahom sa amahan, kung muhimo siya og katalagman nga ipakuyanap niya diri sa kayutaan, sama ipamutang nato bagyo, kinsa man kuno ang makapugo, ipamutang nato linog,
kinsa man kuno ang makapugong. Pamutang na nato, uban pang mga katalagman, tidal wave, kinsa man kuno'y makapugo, niana nga maong mga silot, ug labaw sa tanan, ang balatian. Kung buhaton niya sa atong lawas nga kita hatagan og balatian, kinsa man kuno ang makapugong. Kung gustuhon niya nga ang atong lawas butangag balatian hangtod sa musangkog kita sa kamatayon, kinsa man ang mupugo. Busa ang Dios. Ang Dios nga amahan mo ingon ko sa inyo kinatibuk-an nga gahom. Ang gitawag nga Dios nga amahan mao ang kinatibuk-an nga gahom. Asa natibuok ang gahom mga igsoon? Dito ra sa adlaw. Kung atong susihon dito sa mga scientist na sinulatan kang Los Oliveros, kang Doktora Los Oliveros, the sun is a center family of the world. Sa to pa sentrong pamilya. Sentro sa pamilya sa kalibutan. Mao ang adlaw. Ambot lang sa inyo kung ano sa inyong pagsabot niya na, pero sa ako ang bahalag in English na, so ang pagsabot na ako mo mana nga nagaingon nga the sun is a center family of the world. Sa ato pa kung ato kining binisayon kay ilang man ang inistoryahan dito sa Amerika, ang adlaw daw ngo'y sentro nga pamilya sa kalibutan. Karon kung ihimpluhan nato mga igsuon, diha sulod sa inyong panimalay ato kining ikomparasyon kini nga maong pinulungan. Kinsa man ang sentro sa pamilya sulod sa panimalay, dili ba ang amahan? Karon mga igsuon, kay amahan man di ay insakto ang gipumulong sa kasulatan nga nagaingon, gikan sa paghimo sa adlaw ako mao siya. Sa tutla, gikan paghimo sa adlaw siya ang naghimo nga mao siya. Karon kung aduna po'y mutunga sa inyong hunahuna, nganong siya man ang naghimo sa iyang kaugalingon? Tungod kay wala may laing mohimo sa iya, habra. Sister, kay kung naapay laing mohimo sa Dios, sa ato pa naapay mas labaw kaniya. Karon mga igsoon, isunod nato ang ginaingon nga asa nagagikyan ang atong kinabuhi o asa nagagikan ang atong panginabuhi. Kung mutubag kayo, kung kamong nangayo sa panginabuhi ninyo sama pananglitan, ibutang nato ang sentrong panginabuhi nato, mauna ang mga tanong, mauna ang mga pagkaon. Sentro na ang pagkaon, kay ang kwarta segunda lang na sa pagkaon. Dili na mao ang sentrong panginabuhi nato ang kwarta, kundili segunda lang na siya ubin agianan sa atong panginabuhi mao ang kwarta. Muna ang kadaghanan sa pagkakaroon na adik sa kwarta. Nga bisang kwartahan na, padaghanon pagyod ang ilang kwarta. Ang uban gani ni ana, puwira lang dito sa mayo. Ayaw lang mo kasakit. Kay wa man ko'y gitumbok kung kinsa. Ang uban pagani ni ana, muhingon sa ilang kaugalingon. Kung ikaw kwartahan, ikaw gamhanan na. Asa man ang labaw, brad, sister, kanang mahimo kang gamhanan, usa ka kagamhanan, o ang gahom
nga nahimo kang gamhanan. Mao na siya mga igsoon. Mao na siya mga igsoon nga estudyohin ninyo kining akong gipamulong. Ayaw pagsusi dayon, ayaw pagsulti dayon nga tinuod kini, kundi susihag maayo og estudyohin ninyo kining akong gipamulong unsa kini katinuod ang akong gipamulong diha kaninyo. Aron masayod kamo kung kinsa ang Dios nga nagahatag kanato sa kinabuhi. Karon mga igsuon, kung mangayo kamo, mangayo kita sa atong panginabuhi, ipamutang na nato ang sentro gyud nato nga nagahatag og panginabuhi nato mao ang mga mag-uuma, mao ang mga nagaugmad og kayutaan. Diha ta nagakuha sa atong panginabuhi nga mao ang atong pagkaon. Karon kung ikaw usa ka mag-uuma, nangayo ka, nagaampo ka, nagatawag ka ngadto sa Amahan o sa Dios ubin sa kang Kristo, kay usara man sila, nagatawag ka o nagapangayo ka nga kining akong tanom, Amahan ko o Dios ko o Ginoong Dios o sa ngalan wa ka ni Kristo, mao man ang kasagaran mga pag-ampo. Hatagi kini og grasya, paunura kining akong mga gitanom, pabungaha kining akong mga gitanom aron alang sa among panginabuhian. Karon mga igsoon, aduna bay sa Dios nangayo ang maong mag-uuma? Naabay kamot na mitunol kaniya aron makuha niya ang iyang gikinahanglan o ang iyang gipangayo. Bisan po sa inyo, sa inyong panganginabuhi, sa inyong mga negosyo, sa inyong tanang mga kimbuhaton, kutob kamo nangayo, naabay kamot sa Dios nga mitunol diha kaninyo. Wala. Apan asa miagi ang inyong gipangayo diri sa yuta, sa inahang yuta, sa inahang dagat ug sa Amahan nawanang, diha nag-agi ang gahom, pinaagi sa natural power. Mao na nga ang tao dili mo to sa natural, tungod kay diha sila mituo sa milagro o sa gamhanan. Ako kamong sultian mga igsoon nga adunay kalahian ang gamhanan ug sa gahom, tungod kay ang gamhanan gigamhan lang sa gahom. Kinsa man ang gahom mao ang Dios, sa ato pagigamhan lang siya sa Dios. Gitawag na siya representative sa ngalan sa Dios. Ang tanan nakabaton ba sa gahom? Nakabaton mga igsoon, sigon sa iyang gipangayo. Kay nagaingon ang kasulatan, pangayo tao kay hatagan ko ikaw, panuktok kay pag-aablihan, usa kutob sa gipangayo sa tao, dito miagi ang iyang gipangayo. Ana lang mga igsugon kasimple. Karon, kung ako kamong suginlan nga kining tibuo kalibutan gihimo ni sa Dios, tinuod kini siya mga igsoon, mao nay kanunay na akong madungog, gihimo gyud ni sa Dios. Apan nagaingon sab ang kasulatan nga ang Dios nagpuyo didto sa iyang kaugalingon nga gahom. Karon kining yuta gimugna ba sa iyang gahom? Kining dagat gimugna ba sa gahom? Kining hangin gimugna ba kini sa gahom? Kining adlaw, kining bulan, kaning bituon, kaning mga kakahuyan tanan nagagi sa gahom. Wala ba siya diha sa inyong panghuna-huna?
mga igsuon para kanako ako kamo sultian mo tuo kamo sa dili kay nagaingon man siya nga ang Dios nagapuyo sa iyang kaugalingong gahom kutob sa nahimo unamugna pinaagi sa gahom na wala gabuhata sa kamot sa tao naa siya diha. Mao ni siya mga igsuon ko ako kamong hangyoon nga dugangin ninyo ang inyong pagtuon. Dugangin ninyo ang inyong pagtuki sa inyong pagtulunan. Aron kita magkahiusa. Aron magkabaton kita og kalinaw. Kay ang panaghiusa sa kalinaw maulay kasulbaran sa krisis niining atong kalibutan. Ilabi na sa mga spiritual leader nga gikahatagan og gahom sa amahan aron manudlo ngadto sa mga katawhan ug tapukon ang mga katawhan aron sila matudloan ug mahatagan og maayong kinaiyahan. Gikinahanglan karong panahon na mao na ni ang tukmang panahon aron kita magkahiusa sa kalinaw. Sa mga musunod na akong paghatag kaninyo og mga mensahe bilang usa ka mensahero sa amahan, sultian ko kamo ug suginlan ta pa kamo sa daghan pa nga mga pamaagi unsaon nato kini pagkabuot ang kalinaw dinhi sa atong nasod ingon man sa tibuok kalibutan. Mo ni siya mga igsuon nga kining akong paghangyo sa pagkakaron dili lamang kini sa isa ka tawo. Dili lamang kini didto sa mga natungdanan sa gobyerno, sa mga politiko. Dili lamang kung didto sa isa ka pundo, kundi kanatong tanan. Aron mabag-o ang kinaiyahan niining kalibutan, bag-ohon sab nato ang atong kinaiyahan sa matag usa. Aron mabalik nato ang kalinaw niya ta aning atong nasod ug sa uban pang mga kanasuran. Unahon natong hatagan og kalinaw ang atong kaugalingon. Nagaingon si Kristo sa iyang pinulungan sa kasulatan nga gisulat sa mga apostoles. Ako ang kahayag, ako ang dalan ngadto sa amahan. Si kinsay mosunod kanako makaabot sa akong amahan. Ug ako ang kahayag sa tibuok ng kalibutan. So mga igsuon ko, unsa man ang atong sundon sa kang Kristo, katong iyang kinaiya. Unsang kinaiya ang ato sa kang Kristo nga kinahanglan nato mabatunan. Gikinahanglan nato nga masunod ang iyang pagkamapainobsanon. Gikinahanglang masunod nato ang iyang pagkamanggihatagon. Kinahanglan natong masunod kaniya ang iyang pagkamapailugon. Ug kinahanglan nato siyang atong masunod ang iyang pagkamahinigugmaon. Mao ni siya mga igsuon ang kinahanglan natong masunod. Nga gusto niyang ipasunod aron makaabot kita sa amahan. Tungod kay ang amahan, kung atong susihon ang kinaiya sa amahan, siya mahinigugmaon. Siya nahigugma sa tanan niyang gibuhat sa kalibutan. Sa tanang mga katawhan, maingon man ngadto sa mga butang nga iyang gihimo, siya nahigugma niadto. Tungod sa dakong gugma niya ngadto sa mga katawhan, sa iyang paghimo sa kalibutan, giandam niya daan ang galamiton sa mga katawhan nga iyang gihimo o sa iyang anak nga gihimo nga mao ang katawhan.
subaya ko na ninyo sa Henesis kay kana batbaton ko nato na sa mga musunod nga akong maghatag kaninyo og mensahe. Ang nahisulat sa kalibutan, ang nahisulat sa paghimo sa kalibutan, ato ng istoryahon. Apan mga igsoon, kining akong gipamulong sa pagkakaron, estudyohin ninyo, tun-i ang usa ninyo. Ayaw mo pagtuo, usa, kung wa mo makasiguro. Apan kung kamo musupak ninyo, wala man pod ko gihapon mahimo. Kung dili pod mo mutuo ninyo, dili wala pod ko mahimo. Ngano man wala man ko magimatuo mo. Kung dili istudyohin ninyo, idugang sa inyong pagtuon kining inyong nadungog sa pagkakaron. Kung unsao nato agila ang atong kaugalingon. Kay kini mao pa lamang ni nga topic ang akong ihatag, ang pag-ila nato sa atong kagalingon. Kinsa kita ug kinsa ang atong mga igsuon. Ug lagturon ta kamong tanan. Magamay ka man nga tao, madako ka man nga tao, makwartahan ka man nga mga tao, kitang tanan managsuon bisan unsa pa ang imong kolor. Daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan.